Aron pagmino sa mga taong mudagsa sa merkado publiko sa Tabunok, hugot nga gipatuman ang social distancing. Ang kagamahalan syudad sa Talisay may pasuog na karon sa tabo sa barangay. Si Femary dumabok sa report. Taas-taas man gihapon ang linya nga angay antuson sa mga mamalitay. Apan mato di Judith nga mas okay na kini kay sigurado gyud nga dili sila magkasikit-sikit sa ubang mamalitay. Ug mas duol na usab sa ilang panimay. Human nga gisugdan ning adlaw ang tabo sa barangay sa Dakbayan sa Talisay diha sa City Hall ground alang sa tulo ka barangay. Okay ra kayo. Kay duol-duol ra dili kay bugat ang dala. Ganahan lang kita mo di-congest ang mga tao na moadto sa Tabunok. So naghimo tagtabo sa barangay. Sentro man gyud kay Tabunok kanang tao adto didto. So ang tuyo ni Mayor at least every day naagi barangay nga dili maka adto. Dito sa market karon ang mga tao aning mga mention nga barangays dili na to pasudlon. Dugang ni Winnie Baas ang market administrator nga gischedule na nila ang mga pagpahigayon sa tabo sa barangay. Diha sa tabo sa barangay gisiguro nga kompleto ang mga palitunon sama sa mga utanon, lamas, mga prutas, bugas, mga isda, karne sa baboy, manok ug uban pa. Ang ila lang yung commitment. Makomit sila nga naa sila. Tanan nga mga paninda sa merkado nga unta madaa dire para wala sila rason mo ato pag merkado. Nakahasol gyud ni namo sa tinuod lang. Pero pagtabang lang ni sa ato ang kanang Talisay City nga kuan ang panawagan sa mayor ba nga ma-decongest gyud ang tao kay pwede man jud ka crowded ang Tabunok. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femary Dumabok, Balitang Bisdak.